guys. Hey guys. Alas 2:13 na. Ay, padayon siguro git me sa 3 AM challenge. Gabi sa hangin eh. Buhay ang tintlo. Makadungog mo, if makadungog mo, manay hangin rin. Mga na ni. Kaya alas 3 eh. Mata ba mo guys? Mata mo. Basura. Challenging kayo. Gay, gini kay. Namurag na iro ni duusong tin. Halok be ko ato kadiyo. Halo guys. Sabi ko umo na to. So, na tao dito sa tindahan. Ang mga guide ko. Na magbantay-bantay. Diri na mo tugpik. Iwa na sa. Wala kasampitan na ni. Hindi ka sakitan. Giak. Kunsa ba oras ah? Time check. Ano yan na down. 2:19. A few moments later. Ito naman ta oras ah. Hi guys. 2:58 na. Ready. Kuyugi me. Basta maglaroy-laroy. Sa peak. Na, gawas na ta. Wait na. Let's go. Let's see me. Klaro mo guys? Sige, gawas na. Oh my god. Hi guys. Wag jud tayo makita rin ay. Wag tayo makita gitu. So try na mo kanang Bago na ko ang pagalang na. Samot. Try na to ipatalikod na mo ako na. Ako sa tarungan akong kanli. Akong sandal. Grabe, wala kayo makitaan man. Kita ipaluyo daw nila kanila. Mas ko mas nindot man kamera sa luyo. Guys, wag mo makita yun guys. Grabe kayo guys. Tugnaw. Oh my god. Nakatungog mo sa hangin guys. Di mo atong gigian eh. Nawa, di tayo makita dito. Ito kulop. Nag-agbay na ako. Hindi ako gunit yan nabi. Kaya ano ko. Hindi. Oh my god. Ay, nabugnaw na nga tol akong tudlo. Allergic pa kong bugnaw guys. Padong namin pick. Wala sa hill. Ay, halos na yun. Muna among nakitaan sa among kan. Hindi mo makita. Hindi makita. Sabihin lang na siya sa yung life lang. Let's go. Kana galing grabe kayo guys. Makita ka. Ang imong shadow ni pilit sa fog. Scary. Ibo na to kag na kay kuyong. Okay. Nipilit din siya sa fog yun ang shadow. Sabi na. Nanami sa katong half view deck. Doon lang kay pig guys. Sabay mo. Grabe. Di ka kabantay na. Tugs kang ngit-ngit. Imong gi pang-pang na. Abot na ta sa peak guys. We're nasa peak. Kanindot sa view. Oh my gosh. Oh, tignan mo. Hindi kayo makita eh. Wala siya makita guys. Sino oras ah? It's 3:06. Kita mo na sa fog. Ha? Di makita at least kita. Ano to? Ano? Yan ano? Ano ba? Wala tayo. So to. Taga dara eh.
Ay, pagkadlok-hadlok grabe. Wala mong good. Ay, kukuan. Nanitingog. Titingog na guys. Naog na ta. Naog na mi. Hindi na maayo. Naog mi. Ano sila ina? Dagko kayong snail. Pero normal na ni. Narani sa tong CR guys. Kita na ni siya na snail. Sino ba yun to? Nakamutas lang agyanan. Ngiro. So guys, ikaw gitong na maghut na mo gabi iya. Naggargar ka. Kahapon guys, katong last first night na mo diri nindot ang weather. Isa kadlawon na kay makita kag na firefly kuan padupad. Wala may kayo. Karon kay wake. Kapalit sa hangin kusog jud kay hangin. Kay sahay kay kuan guys kanang sahay yun kanang may uban kanang trail grabe na katong mag-hike mi sa una. Time kuan gabi ano ni miss na po mo head count niyo na po 11 na Ay, pag-story ano? kasugat kag kuan manaba ko sa anahan ya sinapla nagtuo siya kuyog ko natuti ko sa Ang ten garaan eh, mga labo. joke right ay naog na ni easy ra kayong pick guys pero ay mo kahadlok guys if nanitin mo gabi ko ay mo kahadlok guys if head count niyo 11 imbis 10 mo yan ay mong 11 ay mo kahadlok okay man ang masubra usa ang kahadlok ang magkuhangan mo kaya maglibog mo kitang taon na ta wala may kibawa sa agi kaya itong sa kakintid di makita mong tent kaya ito mamong tent hasa uy kana sakto na nalapas kita yan na kaya na alright so gubot kayo mong tent tungod sa hangin mong gawas grabe kayo amora ni hapsayan ni kahayag na kaya malong gyapon kaya mamatay mis katugnaw sa gawas Tigaw eh. moist gid akong buhok sugas sa hangin Grabe jud. Tingog na gud no. hagyong nung mo ninaog na miato kay kusog ni jud kay tinya o mi kay bawon si padog ginamo kay ojoy makita gid As in jet black gud siya. So napay suga. ako amora makita no kay among gitumban so di jud mi ka kita ahead asa na gid mi dapita that's why gano Hapit nangita na sa aga. oh nalapas mi sa gigianan Ano ko Sige. yaman biyo ko sa iro. Okay, wala bito siya pagsaka nato, di ba? Ya, pag naog na to, na din siya. Ano siya na orasa di? hiling siya mong bantay na to 3:15. 3:15 guys wala rami nagdugay gid guys kay wala mi nagdugay kay Hangin kayo. hangin kay bugnaw di na mada Ano to? mata guys How was it? tugnaw hangin Lagot to, guys. Storyo gong. ako ra masad sila gi-share sa experience ni nato atong mag night trip atong nag-day hike mi taas kay narot na abtan mi gabi wala pas lablaba to oh katong kuan ni si Kaykay katong nag-sweep mi ni Kaykay katong aping kuan moto na ini sabay niya takilid trail kita kay si kuan si Kuya Zik kita si Kuya Zik nya sa unahan na kay kuan bungko na kuan na nanabako dako kay tao naglibog ko mudagan ba per di wala ko madagan na to kay o pa jud may choice kay ang gian ato niya ang giagian ato niya or, I mean gialihan ba nang sawi ba kay mo mo agian na mo so wala lang jud ko ni saba una na Kita may nakita ko kisa may nabili na to. kami sweet Ikaw. Kuya Zik si Kathleen basta friend ni Kaykay naping og si Kuan kanang ko sa sana mo na friend sa ni Zik og si Toff og si Philip shout out nila Pero daghan mo ato. ha o daghan mi nag-una na sila kami mulay dugay kay mi as in bumi do as in kabaw jud mi ato ni Zik kay na dali ra to mubo ra kay to na dan sin dali ra ba kami sige na mi ko na taas kidugay kay mi nakalusot sa danan sige ni anak na gud mi gud para sure ko teman ini na dan ha naniagi na tani teman ini ni na dan
Pero mo to, lahi na to. Ay, nanay na nabay na mo. Nanay na nabay na mo. So, ako first day hikes din na mo eh. Katong first na mo, naruta. Agi ato naruta sa kay kuan. Basta, si Kla, gaya na mo. Kita mamiguan nga na, kita sila ka na ang kuan mo. Kaya na, nagsiga-siga, babangag yun. Sige, nagbagga. Baga. Ano si tawag na? Sentil mo? May ilang yun, sentil mo. Pero mo to, nakita ra. Di mi ka confirm ato. Oto gabaga. Pagadung duol, nawa naman kay nawa di aso ba. Ani dagan sila, dagan ba? Kusatoy. Si Tiboy kay kuan man mo nagsunod di dagan si ba. Dagan siya. Gibiko bitaw. Giwonong kami tanan stack up. Dali Tiboy. Kaya nahadlok na tanan. Yes, Tiboy kay. Muy nag-alis sa dan. Nakahuman kasi ang first day hike. Wala may kauman to. Makadungog mo ni guys. Niting hagyong. No? Marag uwan. Kanang murag ka nagtingog sa dagat ka naman. Nay, Garasan. ang takay ba uyog ra din nato. Ay, ayaw na. Garasan ka da. Ay, nindot ka mo kuyugan mo talawag ungay. Babay na guys, talawa na guys. Garasan ka da. Alarmig sayo. Okay. Mamunit pa ta, mag-clean up drive pa ta. Clean up drive pa mi. So, thank you for watching guys. Hope you feel the wind in the video. Uy, stay tuned na sa last na mo na video, sa fourth video kay Nami i-announce na very big announcement. Yeah. So, see you guys. And please click subscribe para makaibaw ka. And click the bell button. Ring yun na yan. Mano maring man na ako. Ano nagkaroon ring gyapon. Psst, tarong na ko. Please subscribe and click the bell button for our future videos. The announcement day. Thank you so much. And goodbye. See you tomorrow. See you sa Morning, next Lin. video. Morning.